ang pagpuasa na anda na sa mga Hudiyo. Usa na siya kapaagi aron pagbayad sa mga sala, pagpakita nga naghinulsol sa mga sala o cleansing pod nila. Kada simana magpuasa gid sila. Labi na kanang gitawag og Sabbath, ato nang gitranslate karon og Sabado. Apan pag-abot na ni Hesus usa ka Hudiyo nga nag-ingon nga siya mo'y mutuman sa kasuguan sa Dios, wa naman magpuasa ang iyang mga tinun-an. Samtang ang tanan nagpuasa, sila sige ra magpangaon. Samtang ang uban nagsubo ang ilang mga naong kay fasting day, sila aligri raman. Mautong nireklamo in town kay mura manig bag-o maning kultura aning Kristo. Niya natawag na hinoon siya og rebellious na tao, rebellious na leader, kay murag iyang gipang usab gisupak ang balaod nga gipatuman ni Moises. Niya unsa may tubag ni Hesus, ang pamanhonon kung kuyog pas mga dinapit, ang mga dinapit dili gid na magsubo. Ilingi ay mong tupad ing nakuyog mo sa pamanhonon. Kuyog. Kinsa maning pamanhonon, the bridegroom, si Kristo. Ang lungtad nga kung kuyog day nato si Kristo sa atong kinabuhi, di gyud mahitabo nga doon natay kasubo. Muna siya ay pinaka sentro sa gipahayag ni Kristo. Ngilingi ay mong tupad ing na wa jud ka maguol karong niaging mga simana. Wa jud ka maguol, wa ka maglagot, wa ka mahiubos ana. Kay naa gani ning mga negative emotions, dili nimo kuyog ang bridegroom. Nya kanusa man na mahitabo nga dili nato makuyog ang bridegroom kun atong sagolon ang daan ug ang bag-o. Matod pa ni Kristo, ayaw sagula ang bag-ong bino nya isod sad nimo sa daan nga sudlanan nga panit. Ayaw sagula ang bag-ong bisti nya itapak nimo sa daan nga bisti. Di pwede. Nya unsa may bag-o nato? Ang bag-o nato is the Holy Spirit. Nya unsa may daan nga naa nato? Ang evil spirit. Hain man ang evil spirit naghari sa atong lawas. Hain man ang Holy Spirit maghari sa atong kalag. Mao na kining atong lawas, mudiman gid ni siya og mga butang nga supak sa gusto sa atong kanini ang Espiritu Santo. Sama pananglit moingon ang atong lawas, kinahanglan gyud dili ko masakitan. Sa ato maginang lawas, lingi ay mong tupad, kusiag kalit, kusiag ba? Di ba moana na kusida. Kay ang lawas automatic na di ginagustong masakitan. No. Alabaw na gyud imo na arong tamparuson, mubaos gina. Mubaos. Pero unsa may gusto ni Kristo, ingon siya, bag-o na ni ha, bag-o na ni. Kung tamparuson imong pikas aping, ipasagpa lang ang pikas. No, kana bag-o na. Nya mudawat ang imong mudawat ka ana. Mudawat ka. Og di gani ka mudawat, di mo magkakuyog ni Kristo. Di ta magkakuyog ni Kristo. Kay mao naman na iyang pamaagi, tamparuson imong pikas aping, ipatamparos lang sang pikas. Usasad sa pangandoy sa atong lawas,
kana gyong comfort. Kana bang ganahan gid atong lawas nga hayahay. Natanawa gawali ang pari. Di electric fan skillet. Nya masuko ginang pari basta dili na ion sa sakristan. Oh, maingon ang pari. Sa manggadong, wa ka magtan-aw, paningot ng pari dire. Bisag ka mo na electric fan diya. Gusto kita comfort mo na karon, ganahan kita atong balay dako. By the way, nibalhin na dito sa bag-o na tong kumbinto, dako na kayo atong kusina. Ang lutuono na lay gamay. Atong kusina tinandako lingaw naging ato dito mga ko. Kaysa una diri magsinikhanay man sila, inigliso sa usa kay duham sila kabuk, inigliso sa usa, masiko man tong usa. Inigtadtad diri kuyaw maapil og tadtad tong naasloyo kay perti ingon raman ani kadakong lamisa ang space, pero dito gi times 10 na ni siya or murag times 10 ning gidako na or times 20 baka awa na tinandako nganong ni apil man kog hisgot ani, nganong ni abot man kos kusina. Lagi na nga ang ato bang kinabuhi ba og mo bag-o gani mo to dito pag abot na mo dito mga bag-o na sang gamit ang magkatong diri ra mo'y gamiton na nasa tay bag-o dito nga mga ganing unsa na lababo, bag-o na sad nga kanang lutuanan, bag-o na sad nga butanganan. Daghan kayong bag-o kay bag-o man ang lugar ug katoy dad-o nimo diri nga donut na mura magdi mo haom. Mura maglaw ay kay tan-awon. Di ba? Bebe, lingay mong tupad. Ingna unsay bag-o nato diha ron. Ingna unsay bag-o nato. Ingna ba? Unsay bag-o. Na ang ibag-os Ginoo nato nga mahimo tang pari. Kay ang pari mao'y makaluwas sa atong pagkamakasasala. Muna sa unang pagbasa, gihisgutan din nga kadtong nag-una nga mga pari sa mga Hudiyo, naghalad to sila mga halad nga makawagtang og sala sa mga tao og ilas ang kaugalingong sala. Pero pag abot na ni Kristo, naghalad siya halad nga makawagtang sa sala sa mga tao, nya kausaraton niya gibuhat kay ngano man siya nga naghalad wa may sala. Di na siya kinahanglang magsigig balik kana manggong padanglitan ang daan nga bisti na kisi nya mukuha ko do kag bag-o, inigtapak nimo sa bag-o, magisi sadto kay lig-on maning bag-o, di inig bunlot inig hunat sa imong lawas, malangkat og apil katong daan. Ikalangkat ato, mas mudako ang gisi, kuha na sa kagdako-dakong panapton, imo na sang ibutang, sige kag balik-balik. Pero pulos bag-o, inat-inat, di gyud to magisi. Muna nga kun atong dawaton nato si Kristo, kinahanglang duna gitay bag-ohon. Ug ang una natong bag-ohon, ayaw gyud higugmaa ang imong lawas. Matud pa ni Kristo, deny yourself. If you want to be my disciple, deny yourself. Kana gyud. Ayaw na nagsunda ang gustos atong lawas. Unsaon man pag-deny ang atong self, ilisi sa self ni Kristo. Matud pang San Pablo, ako nang giisip nga patay ang akong lawas. Niya ang nakapabuhi nako karon, mao na si Kristo nga niya sulod nako. Nilingay mong tupad. Ingna imo na nang patyon imong lawas. Na patyon na nimo. Patyon dili. Kining panghitabo karon sa atong kalibutan, labi na dinis atong nasod, tungod gid ni sa mga lawas nung panginahanglan. Kining kagubot ba
kagubot, mga katalagman, mga kadaot nga atong nasinati karon tungod kay dili nato gustong buhian ang atong mga lawas nung gusto niya. Gusto nato nga ang Ginoo mo adjust ba? Na Lord, sabta lang ko nga naa ako'y kabit. Total nagtinarong man ko sa akong kinabuhi. Wa man ko magbinuang ang akong pamilya, akong giatiman. Ang ako sang kabit, ako masang giatiman. Sabta lang ko. Ana ba no? Gusto kay tana, Lord, kalipay manin akong sugal. Total wa man ko manikas akong pagsugal. Tinarong man ni akong sugal, sabta lang ko. O di ba? Gusto kay tana nga ato na siyang kombaynon. Ako Lord, nangurako tuod ko dinhi sa akong pagka government official, pero wa man sad ko magpabaya sa ako mga tulubagon. Kay ang tanan nangurakot man gud, di ka mangurakot kansi man ka, wa man kay puhunan sa sunod nga eleksyon. Muna karon pundo kita, nakalingkod man tag arang-arang nga lingkuranan nga naay daghang supply sa budget. Ako ginigyong kuhaan kay panagana sa ni sa sunod nga eleksyon mo gasto biyata. Ana. Sabta lang ko Lord kay nagtinarong masag ko sa akong pagpangalagad. Pero mao naman gid ni ang duwa, ako lang gining sundon kay di ka kadaog og di ka mo duwa diha. Ana man ta, di ba? Sakto ba ko dili? Ang basig sayop sa tingalay ko di sa tingalay. Og maunang porting gubuta panahon sa eleksyon, dinatugay, dinautay, pinatyanay, mao gini mahitabo dinis atong nasod. Sukad ko nakamatngon og buot mga 1970s. Nya ni sugod kog butar 1980s. Ang pinakaklaro na kong butar katong 1992. Sugod gyud kog klaro na gyud kay nahimo na gyud ko atong sisimpel. Kuan na gyud ba? Nanadyo ko'y advokasya. Gubot kayong eleksyon. Ang kumpanya, hasol, dinautay, hinapakay, glapok. Hangtod karon maulang gyapon ang lapuka ang ilang ipanghapak. Kapoy kayo. Gikapoy na ta. No? Kasuway pa ko anas una, doon na to'y mga termino. Tama na, sobra na, palitan na. Mote isigig syagit, gas kalsada. Tama na, sobra na, palitan na. O niya, ang nagsigisag singgit nga, tama na, sobra na, palitan na, palitanan sad. Kaya nga naman, otro man sad nga nagsigig higugma silang kaugalingon, o gimo silang sultihan sa ilang sayop, di man sad mutuo kay sila raman gi sakto. Mao na ang depikto kung maminaw ta sa atong lawas. Nakaron si Kristo, tungod kay siya Dios, naminaw siya sa iyang lawas. O unsa may gisulti sa iyang lawas, gusto kang mahimong manluluwas, kinahanglan kang bitayon sa krus. Matod pa sa atong unang pagbasa, nagampo, mituaw sa makusog na tingog si Jesus ug nagpaagas og daghang luha. Nganong nihilak man to siya? Kay gusto siya nga dili lang unta siya paantoson og patyon. Iya lang luwason ang tao sa paagi nga sayon. Ayaw ng pag-antos, ayaw ng cross. Motong dito sa Garden of Gethsemane, katulog yun si Jesus nga naghilak, gani dugo na iyang luha. Ningon siya, amahan ko, makahimo man jud ka bisag unsa. Kung uyon sa imong kabubuton, kuhaa kining kupa sa pag-antos o sa kamatayon nga akong pagadawaton. Pero iya dayong gisumpayan mo nang gibutang sa diri sa atong unang pagbasa, apan kay siya buutan man, kay siya nagsunod man sad sa Espiritu Santo, isip tao nagmasinugtanon siya sa amahan. Motong iya ginang sumpayan ang iyang pagampo, apan dili ang akong pagbuot maoy matuman kung dili ang imo. Ug mao na ni ang atong paradigm. Marelax dayon ka, Ginoo, maayo unta ning akong cancer stage 4. Di pa ko gustong mamatay.
Makahimo jud ka pag-ayo nako, apan dili ang akong pagbuot, kung dili ang imo mao'y matuman. Ikaugma, relax na kay ka. Mamatay ka nga nag-smile. Di ba? Smiling kay kang namatay. Mao na si Jesus, pag abot gyud panahon nga ning abot gyud ang mga sundao kuyog ni Judas, wa nay tingog si Jesus. Ubi na lang, ubi. Gigapo siya, gilatigo siya, gipurong-purungag tunok, gipapasag kuros, sikad-sikaran. Wa na gid siya tingog. Mura na kuno siya karnero nga nagpakahilom nga gidaan ngadto sa ihawanan. Amo sa na kamo mga asawa, Ginoo, pabiyaay in taon sa iyang bisyo ang akong bana. Sakit na kay akong gibati. Mura na kong nagpasan og cross nga way butang-butang. Apan dili ang akong pagbuot, kung dili ang imo mao'y matuman. Inigsulti ninyo ana sa kinasingkasing yun. Mura din kag naibtag tunok. Gaan kaayo ang imong bation. Nga inigtanaw nimo sa imong bana nga nipadayon sa iyang bisyo, moingon dayon ka, salamat Ginoo, lahi nang akong gibati karon. Mura naggaan nga nagtan-aw ko sa iyang kapalahubog. Gaan nga nagtan-aw ko sa iyang pagkahingabit. Gaan akong gibati samtang nagtan-aw ko sa iyang pagkamanuyupay. Ana ba? Mao na siya gitawag og wa nay puasa, pasabot din aka magsubo kay gisunod naman nato si Kristo, ang bag-ong bino, ang bag-ong bisti. Lig-o na ta. Ang banasad moingon, Ginoo, pagkasakit ng akong asawa ni kuyog ug laing laki, ng lain rabang laki na araba simbahan ga alagad. Kay nga ko sang asawa na amo sa simbahan. Ako naman ilang ingnong bati. Tungod lang kay di kay ko tigsimba. Pero kasibaw jud kung naa na sila'y relasyon. Hangtod yun nga namabdos. Ginoo, kay bawo biya jud kang wa na gini nako mahilabti akong asawa kay dugay na kay ni magsigig wakli nako. Nganong namabdos man eh. Pagkasakit. Kung mahimo Lord, ako na laning buwagan. Apan dili ang akong pagbuot, kung dili ang imo mao'y matuman. Uli dito imong asawa, maghilak-hilak. Do, sa iluag ko, mabdus na ko. May ngodeng ka, Lord, your will be done. Sus, nindo talagi, inikataos bata, liwat kay pari. Dili ang pari mo'y amahan. Tungod kay naa sila nag-alagad sa simbahan. Sige mo siyag tan-aw naong pari. Maliwat man na kung unsay imong gitan-aw. Pero dili ang pari mo amahan ha. Dili. Basig lay minister or ana, ba? Sakristan ba? Nana. No? Pero mugaan lagi. Mugaan. Muna diri sa atong tubag sa Salmo. Unsa may atong tubag? Sa to? Ikaw pari sa kahangturan sa laray ni Melkisedek. Pasabot, pari nga di mag-usab-usab, pari nga dili makasala, pari nga makawagtang og kamatayon. Mao na siya tinuod nga pari. Gilas na lang lingi sa imong tupad. Inasugod karon magpakapari nako. Ina. Karon pari nako.